gabi kanatong tanan. Karon atong saksihan ang pagpakita sa kinabuhi ni Daniel na wala na kompromiso ang iyang pagtuo. Luyo pa man sa kalisod sa iyang kasinatian, bisan pa man ang pagduga sa iyang kinabuhi. Kini ang maong istorya. Lights, camera, action! Unya nagpili si Haring Darius og 120 ka mga gobernador nga modungala sa tibuok niyang ginghari. Kini nga mga gobernador ubos sa pagdumala sa tulo ka administrador. Nga usa kanila mao si Daniel. Aron mahapsay ang pagdumala sa hari. Napakita ni Daniel nga mas maayo siya kaysa sa uban tungod sa iyang pinasahi nga abilidad. Siya buutan, kugihan, muamin pa jud sa mga judges. Ing ana karespetado si Daniel. Busa naguna-una ang hari nga pagdumalahon niya si Daniel sa tibok niyang gingharian. Ikaw, Daniel, ikaw ang magadumala sa akong gingharian. Tungod ni adto ang duha niya kakauban nga administrador ug ang mga gobernador nangita og sayop sa pagdumala ni Daniel. Awar, Miss Danilo. Grabe. Bida-bida mo kaayo. Bida-bida mo lang kung nag-perfect. Aron nga may ikakusar sila batok kaniya. Apan, wala gayud sila'y nakitang sayo nga mahimo nilang ikaakusar kaniya tungod kay kasarligan gayud si Daniel ug maayo ang iyang pagdumala. Busa miadto sila sa hari. Mahal na hari, kami nga mga ambasador ay administrador, mga gobernador, mga mayor, mga congressman, mga presidente, ning hangyo sa imo nga sulod sa 30 ka adlaw ikaw ra ang among alagaron. Ug kung naay musupak nini, ilabay sila sa mga leyon. Ug kini nga mga leyon, kini mao sila nga mga dagko, iso, ug baktik. Face reveal daw ba? Ug misugot si Haring Darius ug gipirmahan niya ang maong balaod. Ipakita ang balaod. Ug mao kini ang balaod sa hari. Walay laing simbahon nga Dios kun dili ang hari lamang. Temsawa ko na human. Si bisan kinsa nga mosupak niini igatambog sa langog nga adunay leyon. Sa pagkahibalo ni Daniel nga mipirma na ang hari, mipauli siya og miadto sa iyang kwarto nga anaa sa taas sa balay. Diin may mga abli nga bintana nga nagatubang sa Jerusalem. Dito nagaampo siya og
nagpasalamat sa Dios nga nagaluhod. Katulo sa usa ka adlaw, sumala sa iyang naandang ginahimo. Unya, miadto ang mga opisyal nga nagkasabot sa pagpaniid kaniya. Ug nakita nila nga nagaampo siya ug nagapasalamat ngadto sa iyang Dios. Hala, awas Daniel. Sumpok sa balaod. Simba sa Ginoo. Tukla na tara sa abri. Busa miadto sila sa hari aron isulti ang paglapas ni Daniel sa balaod. Ug miingon sila sa hari. Ano ang iyong lingkod? Mahal na hari. Si Daniel, nisupak sa balaod. Simba sa Ginoo. Ilabay siya sa mga leyon. Sa pagkadungog ni ini sa hari, naguol kaayo siya. Naong daw sa naguol be? Hari, naguol ka. Busa gidakop sa hari si Daniel og gipatambog ngadto sa bangag nga may mga leon. Miingon ang hari kang Daniel. Iluwas ng dakas imong Ginoo nga gialagaran. Wag po! Wag po! Wag po! Wag po! Unya gitakluban og usa ka dakong bato ang bangag sa mga leon. Na, deserve. Deserve ka. Ug dito sa among langod, adunay tulo ka mga leon. Mga dagko, kusgan, ug mga iso nga kusog mumanghag. Unya, nipauli ang hari sa palasyo. Wala siya mukaon ni atong gabi una, wala usab siya maglingaw-lingaw, wala usab siya makatulog. Pagkabuntag, sa dihang kadlawon pa lang, nagdali-dali og ato ang hari sa bangag nga may mga leon. Daniel, abrihin ninyo. Mitubag si Daniel. Awisala, mahal na hari. Ako gilawas sa ako ang Ginoo, ug wala ko niya gipasagdan sa maong mga leyon. Nalipay pag-ayo ang hari ug dimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa bangag. Sa dihang nakuha na si Daniel, wala gayud sila'y nakita nga bisan gamay lang nga samad ugaras sa iyang lawas. Tungod kay misalig siya sa Dios. Unya, nimando ang hari nga ang tanang may akusar kang Daniel itambog dito sa bangag nga may mga leon. Apil ang ilang mga asawa ug mga anak. Ang tanang ni akusar kang Daniel, itambog dito sa layon. Wala kagani sila makaabot sa ubos, giatake na sila sa mga leon o gibalik-balian o mga bukog. Humani ini, nagsulat si Haring Darius ngadto sa tanang katawan sa nagkalain-laing mga nasod, tribo o pinulungan sa kalibutan. Mao kini ang nasulat. Hinaot nga magmauswagon pagayod ang inyong kahimtang. Nagamando ako nga ang tanang katawan nga sakop sa akong gingharian kinahanglan nga mahadlok ug motahod sa Dios ni Daniel. Nagmauswagon si Daniel sa panahon sa paghari ni Darius ug ni Cyrus nga Persian.
1, 2, 3, go. Si Daniel way kahadlok sa langong may leon. Miampo siya sa Ginoo, gitubag siya dayon. Miabot ang kabuntagon, ang hari miingon. Ako mali pa yun. Amen. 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 Busa ikaw lang mahimot ang sama ni Daniel nga nahimo nagmatinud anon ug nagmalikon sa iyang pagtuo sa atong buhing Dios. Nga bisan aduna may tao nga moa kusar ka nato, ang Ginoo gayon mo magapanalipod ug magaprotekta sa atong kinabuhi. To God be all the glory.